Mao ni akong kinabuhi karon. Way na bago ug way giotro. Mao nga ko, ug asa man ko dadun sa panahon, didto ra ko. Nabisag way kasiguraduhan ning dagan ako karon, pero pilit gyapon na akong gipadayon. Kay kabalo ko nga moabot ra niyang panahon nga kita na po'y paboran pohon. Mao nga ko, isalig lang gyapon ko sa akong kaugalingon. Nabisag usahay, kapoy na, makawala og gana, maka-down, maka-disappoint, mga problema, pero nituo ko nga kaning tanan pagsulay ra ni siya. Kay walay problema nga ihatag sa Ginoo sa tuwa nga dili nato makaya. Maong padayon ta. Samtang napatay mga kusog nga mulaban aning kinabuhi. Oo, kabalo ko nga iayatag stories tong kinabuhi. Maong ikaw, kung naglisod naman ka sa imong sitwasyon karon, mas dagan pa ang mga tao nga mas naglisod pa yun sa imong sitwasyon karon. Una-una nakaya man gani sa uban nga mas lawom pang ilang mga naagian kaysa imo ikaw pa kaha. Oo, kapoy mo sahay pero pahuway lang. Tapos after ana, padayon sa imong nasugdang istorya, padayon sa imong mga pangandoy sa kinabuhi. Ug ayaw na nga di ara kataman himuag motivation to mga tao nga nisuporta sa imuha. Ayaw sayangi ang mga opportunities nga ilang gihatag sa imuha. Kay kabalo ka, bisag unsa pa kadagan sa mga problema, ayaw kalimti nga narang Ginoo andam mo guide sa imuha. Andam kang ubanan sa tanan nimo mga plano. Maong dili ta dapat mawalan og pag-asa. Kay ug mo surrender ka tungod lang sa mga problema, sa mga sitwasyon nimo karon, pili jud ka. Maong ikaw, amping sa imong mga desisyon, and God bless you.